Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ang imong itudlo maura ng love to my mama, to my papa, and to my brad Anton. Madara man sab na dong nga love to everyone. Ngano, di ni mo love sila si Sarah og ang imong munyeka? Samot na jud libog akong oma. Gusto na ko normal. Gusto na ko normal, ma. Gusto lagi ko normal, ma. Unsaon man nimo pagka-normal kundi ka mo sunod ni mama? Be come here, hug ni mama. Normal na ko? Oh, normal ka man anak. Mukatawa na gud ang imong munyeka kun imong agwaon. Bright man akong munyika. Tungod kay Bright man sab ang naghagwa niya. Ako na? May lain pa ba di ang mohagwa sa imong munyeka? Bright di ay ko? Matay. Dugay lagi kang misud sa tong kwarto. Nasuko ka na ako? Unsa man kasuk anako? Ambot lang. Normal ko, Sarah? Nganong nanguta naman ka, Ana Mateo? Di ko parehas sa brad nako, Anton. Di sag ko parehas ni Bugart. Hasta po nimo. Unsa? Ganahan kay ko minaw inyong istorya. Ay, pero akong istorya dugay. Unsa may dugay ba, uy? Ikaw ra ginahibaw sa ibong sayop, no? Wala kami mo reklamo nga kami mo'y naminaw sa imong istorya. Lagi no? Ngano nanguta naman ka kung normal ba ka? Doon na day hiwi sa imong pagkatao. Wadi ay? Wa man. Imo lagi ko badlungon. Ingon dayon ka. Ayaw lagi pagbinata. Natural nga badlungon ka. Aron dili ka mabantayan sa munyeka. Aha? Mga 2 years from now, Mateo, mahimo mo nang istoryahan ang munyeka. Onya, ganahan ka badlungon ka sa munyeka kay parehas mong sinultihan? Bata sab? Ingon anak, gyud. Parehas di ko bata? Papa ka sa munyeka, Mateo. O kay papa man ka, kinahanglan dili ka magpinareha sa sinultihan sa usa ka bata. Sa usa ka munyeka. Wad you go kasabot, oy? Wa ka makasabot? Kasabot na lang nung di ka suko. Mateo, kung dili gani ka makasabot ba, pangutana gyud, ha? Wa may masuko nimo kung ayuhon lang sa nimo pagpangutana ang imong gikasulti. Nakasabot ka ba nako, Mateo? Sabot. Tinud-anay? Honest. Okay na ka? Kinaunsa man ko. Gisapot. Ay, pamugos ka man gud. In love na gud ko nimo. Nagpaabot ko nga imo kong amaman. Pero
Mubawas man sad kag kasuko. Sorry. Gikan mo gugos ka kapoy gud. Nya, kulit kay ka. Imo lang sad ka kung amaman gud kumanluod ko. Sorry, wa mo ko kumaanad nga mo amaam gud. Hmm, Di sana ko type ang babae nga luuran. unsa? Mo na angay nimo timanan. Di ko ganahan og luuran. Si Sarah di ay sa kamo pa. Dili day siya manluod. Wa gyud ko mahinumdon nga manluod si Sarah. Kung magkuyog ning duha, galiran ako siyang pasabton. Ngano di ko ganahan sa lugar nga iyang magustuhan. Di sad siya mamugos. Di gyud. Buotan si Sarah para igon og Oh, ano may tindog man ka? Imo kong biyaan? Ganahan naman gud kang hisgutan si Sarah. Ikaw rabi unang misgot niya ha? Sa sunod, pagpalit nag rice cooker ha, ingon man mga kaldirin. Aron magtuon kog luto. Gusto mong kakasaluto ni Sarah. Bisag supak sa akong buot Anton. Pero sundo na ko si Sarah. Ang dili ko nimo biyaan. Naluoy man ko sa akong mga anak. Medyo di ka maluoy, ma'am. Imo gunang anak. Ganun no, ma'am. Unsa may mo... imo na silang biyaan? Unsa? Naluoy mo ka kanila. Nilandong Anton og Dumateo. Matay na ka? Hoy! Ay, di. Kaamaw baya nimo. Saan mo sabot? Patyon man ko nimo. Sorry, laim ko kagstrinaryahan, ma'am. Mura si tag na touch gamay ba kay nahadlok ro ba sa biya ko? Natouch mo samot kag katouch kung wa kay sweldo. Ayan. Amawa ka. Ayan. Kay doon na pa ba day ko laing anak bugat? Sila'y nga, imo sil kong anak, ma'am. Aw, lipaya ka anak, ma'am, no? Kung imo kong anak. Uy, wa ko'y anak, tambok. Pero cute. Bawi, no? Salamat, ma'am. Hilom di bugat, oy. Ay, kaswerte sab nimo, no? Kung mamahimo ka na akong anak bugat. Pati. Murag mag-uol ko nak. Pati. Mag-uol ko, tawgon ti kag anak. Unya, no, mahimo kang anak dako. Matakdan day kas kagwapo sa akong mga anak. Oh! Sanay, di ko gwapo, ma'am. Dili! Tanawa ko, ma'am. O, bebe. Oh. Sudungag, maayo akong panagway, ha? Bino, bino. Oo. Bino. Paduol. Amaw. Ay, Oh. idukot Rasmig. man akong naw. Asa, premig na si mong anak, no? Aw. Murog. Malipay masab ko bugart. Bebe, bino, be. Binaw nga, be. Malipay masab ko bugart kun. Agay. Mamahimo ka na kong anak, ha? Kaning naw nga, ne? Agay. Da. Kay makaluag sa akong dughaning naw nga. Iyo na kong ikatulong anak, ma'am. Ha? Ha? Kawasan nimo angay mamahimo na kong anak, oy. Maglibog latan ni mo, ma'am. Magaluag nus dugan niya, mingong. Kawasin ni mo yung angay. Kalibog biyan ni mamay. Kita sa nanim sulutihan. Bitaw. Galibog ka. Galibog, jigo. Hasta ko. Bitaw, mamay. Ay, ipang kusiluhan lang ti kagamay. Aron, mupahiyong ka ba? Ay, maulagi. Maunay akong giganahan ni mo, Bogart. Kay maayo kaayo kang mulingaw na ako. Loim sa kunin mo, ma'am. Oh, luoy man ka. Di ko gusto nga, sakit ka. Ngano man. Luoy yung ka na ako, Bogart. Nagagati ka, mamay. Ay, salamat Sobra itaon ka kay pinang- mibati yung kag maayo na ako. Kuhadlo ko nga, masakit ka, ma'am. Hinay na kay kaglakaw. Oh, Luoy na kay ka. salamat intaon sa imong concern, Bogart. Kaya kung mawa ka, ma'am, ano yung musuldo na ko. Hala! Ha, maudi ay na ha. Perting tuon na nako nimo ha. Tinuod bitaw, ma'am. Swerte biya ko nga, nakaamo ti ka? Usay amo. Ay, Ha, usay amo, klaro ha. Nahimo ti kang amo ba? Ay, kay dili hinugo. Ha? Di hinugo. Yeah. Di sad nga saba. Oh, Anong ganahan mo, Gani. ma'am? oh bitaw. Bitaw, ma'am. Balik ta istorya nga nung nalo yung kas mong anak. Nibalik gyud ka no. Ngang. Ay, kuan manggod Bogart. Naluoy ko nila ba? Kay usara ka babay ang ilang gihigugma. Malagi, ma'am, no? Pero ang kadimalas lang ron si Dong Anton kay maldita kay ang kalibin, oy.
Abi biyan nimo ma'am. May istorya mo kita ni. Sige, sige Bugart. Kana bahala sultin lagi ko tinuod nga akong pagtan-aw tong bayana. Oh, Mura mo og digger gold. usay digger gold. Kanang gold digger ba? Aw. Bitaw. Parehas tag pagtan-aw adtong babayhana Bugart. Mo lagi ma'am. Di ka tukit ini dong Anton tong bayana no. Di ka sorpresa ra buhutan. Lami kayo, dutkig porma. Indot og porma. Lagi. Ha, unya. Di pa rin sila sana mabuhutan kayo. Aw. Ngano kang nakig-istorya kung tubay di mo Bugart no? Una makailang kasulugoon ma'am. Sige na lang. Wa man ko'y laing ka istorya. Agwantahon tanan lang ka. Oh, gani. Nga mo tubag pagyug ko sa imo. Kabagan lang ko ma'am. Kabagan lang ko ma'am. Sige. Sige. No, di gid sila pareha ni Sarah to imong giingon no. Oh. Mao lagi na. Ya nga ko lang naluyan Bugart ba. Kay mamina ko sila nako. Na ang mga anak naguna-huna gyud nako ba. Okay. Maginay tinuod ma'am. Tahod gyud kay sila nimo. Unsay tahod? Tahod ba? Tauran pa kag tahod. Tahod ba? Kanang respect kay sila Ikaw nimo ra ba? wa mo tahod nako Bugart. Wagod taon. Tingsi. Mao Nang gani gani na. kay. Mao bitaw Bugart oy. Natandog kay kus desisyon ni Anton karong bag-o ba. May istorya-istoryahan giti ka ni Bugart. Kay abi nimo Bugart. Kana ma'am. Gusto lang niyang dawaton nga maoy muda sa nahuna-hunaan kong branch sa Cagayan aron malayo siya ni Sarah. Ha? Maulagi Bugart. May patigbabaw karon sa balatian ni Anton ang gugma ngadto ni Sarah. Ang first love tingali ni dong Anton si Sarah ma'am. Aw, naamguhan niya ang maong pagbati sa dihang iyang nakita ang iyang anak. Siya may amahan. Maugani. Ngani. Bati baya kong kaluoy ni Anton Bugart sa mauniyang desisyon nga andam siyang musakripisyo aron dili magubot ang pagpuyo nila ni Mateo ug Sarah. Butan mo anak. Lagi nabuutan no. Nainungdan nga magpalayo siya. Ngani. Unya, dawato niya ang akong gi-offer niya nga maoy muda sa branch sa Cagayan. Ako sa ma'am, siya magkay desido kayo. Sa desido. Desidido ba? Paita ning akong kaistorya. Nga nung galing itubay na nagiging taon ini. Tabang Lord. Tabang na. Ay, pero sige na lang be. Nge. Tagaan lang gyud ka og higayon nga. Yeah. Huwag ko'y laing kapahungawan ko Gani. ni Bugart. Ais kig sulti kang Mateo. Di ba? Mao lagi. Ngani. May man ka kay murag tarong ka kag utok. Basig sobra pa kang Mateo. Ay, minaw Bugart. Di ko. Minaw ba? Ang iyang hangyo nako nga mga tuming duhas Cagayan arong iya makita ang lugar. Oh, mo ba ma'am? Wala ka di mo si Dong Anton. Oh, maunay akong plano. Pero may bati sab kong kahadlok. Madlok mo ka ma'am. Lunod yung barko. At yun nasad ko nimo. Unsa kini mong gigadlokan kay? Usay bahit tabo sa ibo-bo na kong puhunas Cagayan aron pananglit ko mo kalit og atras si Anton. Nga dili ni ay padayon ang pagdas among branch sa Cagayan. Usay mahitabo Bugart. Ay nangutana man ko nimo Bugart. Grabihan ako ma'am eh. Kani ma'am, Bugart, tubaga intelligent ako, be. kini pagpangutanaha ma'am. Sige be. Papirmahon din mo siya kontrata. Ha? Ay. Karon pa ka na no? Okay. Uy. Bugart akong anak Bugart. Akong papirmahon og kontrata. Oh, Ha? di ka gusto kontrata ma'am. Utong lang ka. Unsa? Daan pa ko. Largat nga limis mamas Cagayan. Doon na miya tuon dito. Unsa? Dugay na kong giofira ni mama nga mo imuda sa tukuron nga branch dito sa Cagayan. Di ba giingnan taman ka? Nga dili makaayo nimo nga mahimo lang manager sa layong lugar? Labi nag-branch lang? Amy, pagbuot ni mama, unsa ka? Ano dili man ka mo insister? Tiguang na gud ang imong inahan. Angayan na gyud na siya nga ilisan. Amy, Anton,
Ang hayan ka kaayo nga mamahimong manager sa inyong kumpanya. Og unsay imong buhaton? Kung dawaton ko ang offer ni mama nga mamahimong manager sa among branch dito. Wa kay angay sa usa lang ka branch. Unsa lagi imong buhaton? Kung tumanan ko sa mama sa iyang gusto. Imo kong buwagan? Ha, Amy? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!